Abot sa 18.5 milyon pesos ang donasyon sa Davao City Government ngadto sa mga biktima sa linog sa Kabisayan. Mao kini ang labing dako nga donasyon nga nahimo sa administrasyon ni Mayor Rodrigo Duterte ngadto sa mga biktima sa kalamidad. Si Ben Tesorna sa detalye. Ben? Mencho, niyatong Biyernes, gipasar sa 17th City Council sa Davao City. Ubos ni Mayor Paulo Duterte ang ordinance na maghatag o financial assistance ngadto sa 35 kamunisipyo sa Bohol, Cebu. Labing na kong assistance mukabas sa 1 million pesos alang sa lungsod sa Maribohok sa Bohol, samtang ang ubang apektadong lungsod nagtunga sa milyon ka pesos. Espesyal alang sa Davao, ang lungsod sa Maribohok tungod ka ang mayor niini, mao si Leonzo Ibasco Jr., kinsa chief of staff ni Mayor Rodrigo Duterte sulod sa usakang dekada sa wala pa mabalik sa Bohol. Sa 35 ka LGU nga nahatagan og assistance sa Davao City, napulo niini sa Sugbo samtang ang kadaghanan tuwa sa Bohol. Ang mga LGU sa Bohol nga nakadawat og tagtunga sa milyon ka pesos, naglakip sa mga lungsod nga grabing naigo sa linog sama sa Carmen, Lobok ug Luon. Ang donation sa Davao City gikuha gikan sa disaster fund sa siyudad nga adunay total appropriation nga mukabat sa 129.5 million pesos. Nangunay si Mayor Duterte pag-abot sa Bohol ug Cebu kagahapon aron pagtunol sa donasyon ug mibisita kang Maribohok Mayor Ibasco. Unang mibisita sa miaging semana si Kanti Mayor Sara Duterte Carpio kang Mayor Ibasco dala ang pagdonasyon. Sa mga nangaging kalamidad, wala mapakyas ang Duterte Administration pagtunol o castellations ngadto sa mga apektadong dapit sa nasod. Thank you. Dagan salamat, Ben Tesorna, reporting gikan Davao City.